kinahanglan mo nakaw ko. Kay matod pa nila, milayas ko mas magtinikad sa Manila. Hindi na lang may bawan ako. Kain siya. Ha? Milayas? Oo, milayas! Wala dito sa Manila. Kung ipatangan ni Mr. Binghay sa pier o di ba sa airport. Kay malagmit mo ang hito din he. Ano mo yung tag ni atay? Yung mo diretsuhan niya sa ato. Ay, basta boy. Wala diha. Nilakaw man to ang maghain sa paingon. Uy, muabot ka ni Steve boy. Ina na lang. Naniyas Martinica. Kung mao'y tuyo ang pagbalik din sa ako. Ingon din ako ni Ana. Mao pa man may bawig hain. Ina lang. Aron makasabot sa siya na si Martinica ba itong gusto ipasawa niya. Kaya ina nga misugat ng barko. Kaya magbarko day ko no. Ay, wala pa lang gihibawi. Yung saan man na napagsiguro nga ni Ana. Ay, patuhuan na lagi sa City Boy nga ni Ana. Total, siguro may itong ang dito siya ni Kabutayon. Ang ayaw tingali tay, ako na naingon nga. Doon na nagpalbaw din siya nga mo. Ani na siya magtinika. Okay na City Boy. Nadili na lang siya magpunay handong pa niya itong flora. Kay may pamanhono ng hapon. Ay, hibaw naman siya ni siya Ana. Ah, bahala na. O sige, diha ka na ha. Yan sa magkarang paingon tay. Ato lagi spell. Ito tumisin nyo, mag-gomis bata. Nasty boy? Nanong ligwas si boy, kuha lang yung bata. Sigura siya. Okay, mahimo di ay. Nanong likod mahimo nga. Kuha nga may experience sa si boy nga tuplura. Eh, minuuno naman ko no. Minuuno daw. Wala yung pamanhunon. Hapon siya? Hapon siya. Laki na o, laki. Hapon. Ano na rin siya? Taki, patiri tumbi. Konnichiwa. Oo. Kuha din si Kunit, si Isok ni. Sige lang, escort lang mo si Boy. Okay po, kuha lang yung bata. Ayaw mo pagkagat si Boy. Gina. Oh, basta may bayo. Bueno, Yataki, let's walk, no? Come over me, I will follow you. Okay. Tulong. Ato na me. Nakaw na. Mulat pa. Ishiwa.